So karon no naandam lang ato mga gift sa atong mga kuan inaanak no. Gibutang ako diri sa akong little Christmas tree no. So andam na sila para ugma no pick upon nila sa buntag sayo. Ubay-ubay na gyud. So mao sa niya mong giandam karong kuan 12 midnight sa among pamasko pagsugat sa kuan pagkataon ni Jesus no nagbiko lang mi o nag-slice bread niya ka mga baso is butanganan pa na siya tabliya. So mao ni siya pilit ko no para mapilit sa dang swerte charat niya kana siya no ug ang mga iro no nanluludag na sila kana hadlok ni sila pabuto ang akong lucky wa akong money no karon niya giplaster na pud sa akong igso no kwitis na sa gawas mo na siya may pabuton karon ug paluparon sa ibabaw niya kilapok man nun no. So, nanulog na gini ko mga aero, no? Kapag mo, so, nanghalay na po yung mahalayan, no? Kaya, tugnaw dyan kayo, ni awan-awan po na mga Pasko dari sa Pinas. So, nang pabuto na po. Ay! So, nagpapabuto na akong mama, no? So, nang gisugat yun, Merry Christmas tayo sa Pilipinas. Ano yan, nagkadakaang ang tarutot, no? Wala siya barko o tingog. Taas kayo na siya, no? Sabi na, bisag nagpabuto ba? Nagpabuto ka po, no? Nagigisugat na ito. Christmas story sa Pinas. Christmas nil. Nagkaroon na ginang kuto. Siya kanina. So, station dito, no? Sa Maldungan. So, parang nalagid, buntag sa'yo, no? Ako makuhan. Mga kinugos, no? Namas ko na sila, no? Kaya namas ko papaugan. Kaya ko sila mga candy, gifts, labi na mga straya. Mga yung mga bata, no? Kaya kadawin sila. So, another batch na po sila. No? Mga kinugos na po ni mga bata din na dyan yung mga bata na wala sa balay na kay mag-feel na itong Christmas, no? Isa ginagmay lang na mga kikila tanawan mo. Palinyahan ko na sila nakatagaan na kasi mga candy, chocolates, pali-kalita sa mga bata, no? Linya. Linya sila tanawan, no? Merry Christmas! Isa rin ginang ako ng ikubag para dili ko lang sa hulmigas kayo ba ng mga chocolate na ba ng mga candy yan nasa marshik na kita gawa ini ko isa para naman naman ako so sa kasi napod sa kapasi na po yung hatag ko ng kwarta ko para niya na ngayon kaya sa may Christmas 5 na ha Merry Christmas Merry Christmas 5 na ha nakita na ako ng mga bata na linya Merry Christmas sa ginagmay pero ako na kinikalipay sa ilahan no yung nakita na kaya may gifts kanang ma-appreciate po nila.